Konseho sa Dakbayan sa Talisay mipasar og ordinansa nga magtugot sa mga kapitan sa barangay sa Dakbayan nga maisyuhan og mga armas di fuego. Kinunot sa nitabo kang Lawaan 3 Barangay Captain Jimmy Berlitilik. Si Chona Carion sa report. Sa gipahigayong sesyon sa Talisay City Council kaganihang buntag, naaprubahan ang paghatag og armas de fuego alang sa 22 ka mga barangay kapitan sa maong Dakbayan. Mismo sa ABC President o Councilor-elect Marieta Bukaw ang miduso sa maong ordinansa. Nakita ni Bukaw ang panginahanglan nga armasan ang mga kapitan ilabi na karon sa hugot nga kampanya sa ginadiling drogas o risgo usab kanunay ang mga kapitan gumikan kay sila man ang tighusay sa mga problema sa kabaranggayan. Susama ni atong hitabo ni Kapitan Bartelik sa Lawaan 3 nga napusilan patay sa iyang gihusay sa barangay nga miresulta sa pagwala ni Segundino Torrefranca og nipatay sa kapitan og kang Jed Ibanez. Ang matag barangay kapitan isyuhan unya og 9mm pistol. Nag-request na sad gid sila nga kinahanglan kay karon sample lagi katong nahitabo sa atong kapitan si Cap Jimmy nga wala kayo na amang gali siguro pero di ta kay baw nga high-tech ba or unsa ba, but we need na gyud siguro ingon ana for protection. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisda.